Nakuha og video ang panaglalis ug pag-inilugay sa motor sa duha ka personal sa Roads and Traffic Administration ug usa ka rider sa Cagayan de Oro City. RTA dunay pahimangno karon sa katawhan nga respetuhon ang mga law enforcer. Ani report ni Cyril Chavez. Boss, ayaw boss. Kuha na lang boss. Respeto na lang boss. Pagdumili sa pagdaog sa iyang motor, ingon man pagwakli o pagtubag-tubag sa duha ka mga RTA personnel, ingon ani ang eksenang naabtan sa video uploader nga si Francis Rodriguez. Diyang aktong gidakop sa mga RTA personnel kining usa ka rider. Tungod nagkainitay na ang duha ka partido, miuban na sa pag-uwang ang mga tawo nga ana duol sa lugar. Among video daling mikalat ngadto sa social media. Nakaabot gilayon sa kadagkuan sa RTA ang nahitabo. Sumala pa nila ilan ang nakahinabi ang ilang mga personahe. Matod pa, una kuno ang maong eksena sa video. Normal nga pagdakop ang ilang gihimo ngadto sa motorista kinsa miagi sa one-way lane sa Roa Street, corner Hayes Street. Apan inay motugot nga tikitan, nagmagahi kini. Sa katapusan, natikitan kini og na-impound ng iyang motor. Human walay mga papeles nga dala. So as per initial nato nga pagkikinabi, wala daw tanan. So ato ang usual aning observation is that ma-impound man ang unit kay siguro wala gid siya wala siya ORCR. So mahulog siya nga is either presumably siguro basig carnap no or unsa pay other scenarios. Tungod sab sa hitabo, gilayong giri-assign ng mga nalambigit nga RTA personnel sa laing destino samtang giimbestigahan ang insidente. So naagi tay right approach ana in the first place. At the same time ato yung ipasabot no nganong need nato siya i-apprehend. Tampag karon sa RTA sa mga motorista nga batasanong sundo ng mga balaod trapiko nga ginapatuman sa syudad ug magbaton og respeto sa mga enforcer. Kung gani nakakommit ba ta og traffic violation or gani dili ta kompleto, get your ticket and then move on no. Sama pa sa ginaingon nila. At the same time kung gani wala ka nakauyon sa gi-issue sa imuha or na-issue, so referred sa saktong venue no which is diri sa tong opisina. Wala pa'y pahayag ang motoristang nalambigit sa insidente. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, 1 Mindanao.